O di na Bisaya di ay. O makatubag ka ni gaw. Unsa man? Sama ng green nga, green. Green. Green man mo na sa Bisaya. Green sa Bisaya. Green bitaw na. Aman ko. Unsa man na day? Di ba ka naman abog ng traffic light? Oh. Pag green. Go man na siya. Oh, ano na siya? Oh. Sipuan man ang musikinan. Sibat na, sibat. Oh, sibat. Di sibat ang English ng green, sibat. Go man, go. Green mo gunagon. Bisaya. Hindi ka kabalo guys. Kabalo ba? Ang sakit daw. Tamukan mo. Amin amin. Senior. Yo, what's up guys? Atong naduon atong amigo. Atong pangutanon ug unsa nang red o green. Tara. Go! Go! Ugaw, sa muka ni mo natulog ko. Sure po makay ka. Ano ako ikon gaw ba kanang? Unsa man? Ang tanong ko English niya tubago nimo. Bisaya ba? Ano ba? English niya tubago na ako Bisaya. Oh, Nakasimpul kayo. Wala. Unsa man na? Kanang red. Unsa man ang red? Red. Pula. Pula, pataka naman kagaw. Eh, dili man na Pula, magod. Dili lagi na pula, dili lagi na pula gaw. Ate sa muka ni mo pula lagi. Dili lagi. Kaya ano ka Ano na man. anang traffic light be? Unya pag red. Stop man na. Stop ng red, dili nagpula. Bisaya man ka sa pula, di ba? Dali. Stop lagi na Asa- stop. Hunong ba? Sorry. Hunong. Oh, Bisaya. Hunong. Hunong na. Hulong din na. Ako na ba ng pula man gud? Kanang red. Ang red hunong kay pag naata sa traffic light, di ba? Manghunong ta pag red. Oh, hulong. Hunong na siya, hunong na. Kini na lang gaw. Mo di na Bisaya di ay. Oh, makatubag ka ni gaw. Unsa man? Sama ng green nga, green. Green. Green mo na sa Bisaya. Green sa Bisaya. Green bitaw na. Aman ko. Unsa man na day? Di ba ka naman abog ng traffic light? Oh. Pag green. Go man na siya. Oh, ano na siya? Oh. Sipuan man ang Oh. musikinan. Sibat na, sibat. Oh, sibat. Di sibat ang English ng green, sibat. Go man, go. Green mo gunagon. Bisaya. Hindi ka kabalo guys. Kabalo ba? Ang sakit daw. Tamukan mo. Amin amin. Senior.